Ika-kauhaag tulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Setyembre 6, 2020. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Usa, ikaw o tawo, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, maoy imong isulti kanila, agig pasidaan. Kun muingon ako sa usa ka tawong dautan, mamatay ka gayod, ug unya wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala. Apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan, kung gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kini tagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulobagon. Ang pulong sa Ginoo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa didto sa Kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw paggapos sa utang, gawas sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug uban pa, nagalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugaling. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, dili gayud makaako paghimog dautan sa iyang isig katawo. Busa, ang nahigugma mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo.
Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kun ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya og pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kun mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kun siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kun dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kun dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis." Ug busa, sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kun duha ka ninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong Amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.